Di na ka mailad. Pero kung Jerome, wala kong kailan. Salamat kaayo sa tanang sakripisyo. Gikan sa una hangtod karon. An pa ka sa Ginoo og maayong panglawas og taas pa nga kinabuhi. Kay daghan pa kaayo kog plano. Kauban ninyo ni Flower Shop, delivering happiness. Sir, may to. Sir, kailan ka ni Silgas, Ginging? Ikaw, sir? Ay, kailan ka Jerome Silgas, sir? Jerome Silgas. Ha? Kung kailan ito ka makilala? Daghan mo sila dragon mo anin, laag diri. Kung mo kailan na, parente ninyo? Wala akong parintig makilala pero bongay naman. Oh, makilala. Wala na akong katimaan. Kaya tibahan eh? Lam, sige pahatod rin, sir. Ha? Yan, sir. Dili na ako ano ba? Dili na ako mailad. Ano mo? Di na ka mailad. Pero ka na, Jerome. Wala akong kailan. O na, sige pahatod sa dire. Labi na ako yung nakay. Ah. Order ng mga ano. Wala na. Di na ako ano mailad. O sige, tanong sa na to, sir. Kailan ba kaniyang tawanan eh? Dire, gawas na ta. Dali lang. Ano di patanaw po si Kuya. Mo din di pa ilis kuning ko mga amo. Na di rin mo. O sa'yo, Sabay ani ba ano mo di pa? o sa'yo, okasyon eh, sir. Ah, birthday ko no hay na ko. Ang birthday, dili. Ayun ang kunuhay. May birthday mag mo. Ya, nanay luto diya kay maniutot ta. Nagluto mi kanon pagkatapos. Naglata mi kamunggay o kaning Bata burang lata ka munggay. Kung subakag baka. Nami hiatot si Muha, importante kaya tanawan na sa likod, sir. Abi lang sa. sa mga nato ni Abrion eh. Dire likod na. Ini Ay, lalong sulod pag may mamot dito. yara di ay. Atras lang ka, sir. Di mo hanaw ta. Ang paglalaki yun mo. Dahil nagyan lagi. Hindi naman kung kumailan ani ang uban ani mga suko mo. Ako wala na wala ko daan. Oh, dire ko na mo i-prank. Sir, babae na pink kinuod. Abi na mo babae ko. Tingnan sa tadya, sir. Puro pag ko o hindi pa ilis lagi ko mga uwan. Pag ko nag-ilis ganina ay. So gipailis yung kanila. Oh, gipailis ko. Kasi ano man ginipailis mo asa mga lakaw na paniniwala. Kaya ini Nakaibisita. Ginoo ko. Guwapo. Kamtag. Happy birthday. So, magpaila-ila dahil mi ako dahil si MM and then si Abby. We are from AM Vigos Flower Shop. Nami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sander para sa imuha. Kabalo pag linsay gahatag ani. Wala ko. Ayun pag-api. Wala gud ko kahibalo. Kinsay nagpadala ani. Ay, Permiro, ila kong ang nanaslay surprise. Yung ko ako ng mga surprise, kabalo na ko na. Kadugaya na ani, bawi sila. Wala lang sa tayanda ron kay. Muli ay magsusunod. Ilan. So di, okay na lang sa mga. Mag-iawra may din sa kapupanok. Wala ko magkinanglan nga. Magkusik-kusik ta. Kwarta karon bisod kayo mga taon. Okay na pa to sila. Wala naman kung nagdaman na, pero kung naganig kayo maingon na unsa-unsa diya, mga talaga ko, wala nakasapot na. Marang ilat kong ilat lang. Sige, kay birthday man nimo karon sir, kantahan ka na mo happy birthday. Dali, Kanta wow. sa init kayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Tayo nagpadala ni. Okay sir, make a wish and blow your candle. Palo nga, sir. Salungo na lang ako. Yay! Happy birthday! So na siya yung mensahe sir, basahon ako
Hello Pang, happiest birthday sa imuha. Salamat kaayo sa tanang sakripisyo gikan sa una hangtod karon. Ug salamat sa inyong duha ni Mama sa pagpugi og atiman gikan sa amuha hangtod sa inyong mga apo. Ug salamat kaayo kay inyong giatiman si PJ. Diha. Ako ang wish lang tagaan pa ka sa Ginoo og maayong panglawas og taas pa nga kinabuhi. Kay daghan pa kaayo kong plano kauban ninyo ni Mama. O kana lang, God bless you Pang. Laban lang ka pirmi. We love you so much. Love, Coco. Care ka, sir? Wala? Pagawas lang sa imong ibati. Pagawas sa iyong pugi. Asa mga anak diri? Ma'am, anak. Og si ma'am. Pang, I love you so much. Relax lang sir ha. Sama niya ay, makahilak ko. Kami po kahila ko tubig apil. So, ikaw ma'am. Birthday wish sa imong papa mo. Ano, good health lang. Tapos, love kay ka naman tanan pa. I love you. Si Sir, ipugan lang yung luha. Ikaw ma'am. Partner ni mama mo? Wish mo ni Papa. Always go there. Kahila ko tubig apil. Ikaw ma'am? Don't send to ma'am. Don't ma'am. Don't send ma'am. Good health. I love you. Ah! I love you, Pang. Baka nagtiguang na. Para to ma'am? Apel na may apel, hilak. Ma'am, birthday kiss. Birthday kiss is sweet sa relasyon. Ah! So, Ako man anak niya. ikaw sir. Ikaw sir. Tuyang. Birthday wish wish ni mo mo sir. sir. Nang kuan lang kanang perminti lang mayo og lawas. Si Ma'am Brown, sa wish ni mo ni tatay. So ikaw ma'am. Birthday wish. Hilak na. Ang pero ni pa. Ang lawas lang. Ang kwan. Ang talya sa. Tropoy. Kinabay sa ginoo. Dito kayo ka. Balag ba dito ka kay? Badungan man po ni. Ka magsinina ka. Gilaan kayo ng mga sinina. Malito yun yan. Malito. Dili to malito. Stricto lang. Eh ikaw. Sa menu lolo. Sa wish ni tatay. Happy birthday. So ikaw sir. Kuan lang, kanang tagaan ba siya sa Ginoo mayong panglawas, taas nga kinabuhi. Mao lang. Okay. Salamat. Sige. So, ikaw sir, ano may mensahe niyo sa imong pamilya labi na kay Ma'am Mariel. Mariel nga nagpa-surprise. Nagpasalamat ko sa buang mga anak nga isag na po ako gingali na tiguwang na ko. Ipangga day ko nilawa kay bao nga. Relax lang ha. Maulang sa ako, tamo na di ko konsulti. Okay na. Relax lang kayo. Oh, tingog. Yung nag-request na ba sila sir? Kapasayawon daw ka. Kaya ginawa ko, sakitin ako. Tiil. Umag pag yun eh. Ah. Ang pagani ko. Sayang, di nakabudot. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi